nga nagatagana alang sa matinud-anon nga mga butang, dili lamang diha sa pananaw sa Ginoo, apan usab diha sa pananaw sa mga tao. Kung kita gani Dios nun na, so ipatigbabaw atong pagka Dios nun. Sa mata sa Dios nga nagtinuod ta diha sa Dios, nan mao po gihapon sa mata sa mga tao, magtinuod ta. Kung dunay mag-akusar nga mga tao, basta limpyo ang atong konsensya. Nindot kayo, makatulog ta panahon sa gabi ito, kay limpyo man atong konsensya. Dili ta hamok kon sa atong tanlag. Tanawa ng mga gihamok silang tanlag, kabalo mo sa nang hamok sa tanlag, dili katulog panahon sa gabi. Kining tawo di ay, nga bisan pag kapila mo angkon nga luwas na siya, bisan kapila pa niya gibasa ang Biblia, pero wa siya magkinabuhi subay sa pulong nga iyang gibasa tungod kay ang pulong di naman niya tuhuan. Igor siyang mubasa. Gamiton niya para siyang kaugalingong kahimayaan, dili man niya gamiton alang sa kahimayaan sa Dios.